in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Uy, ginuwi mo! balay dool sa Palao River sa Iligan City, gianod sa baha. Mga sakyanan nangahulog sa pangpang tungod sa landslide sa Zamboanga del Sur. O kandidato pagkamayor, nakuhaan og illegal nga droga sa North Cotabato. Sa detalye sa ato mga balita, gianod sa kusog nga bulog sa tubig baha ang usa ka balay nga naadaplin sa Palao River sa Iligan City, Lanao del Norte. Midako ang tubig sa suba tungod sa way puas nga pag-ulan didto. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Uy, ginuwi mo! Nangahadlok apan nakuhaan og video ni Susan Ordinario Gaite ang pagkaanod sa balay sa iyang silingan sa sapa nga nahimutang sa Purok 7, Barangay Palao, Iligan City alas 3 sa hapon kagahapon Oktubre 20. Natingala na lang ang mga residente nga duol sa sapa sa dihang kalit nga mitaas ang tubig baha. Sa sentrong bahin sa Iligan, hinay lang ang ulan. Apan didto kuno sa bukid mibundak ang kusog nga ulan, maong midagayday sa Palao River ang kusog nga tubig. Pagbulog. Pero meron atong naanap kay ang duwa ka mangga nga dagko nga sunuan. Ito kay kaduwa na kan din yung na. Nagita ito yung balkon. Kaya paghuman, nadala yun sa baha ang mga balay. Matod ni Gaite, ang balay nga naanod gipanag-iyahan sa usa ka empleyado sa Iligan City Hall ug swerte nga wala didto ang tag-iya nga si Gloria sa dihang gidala sa kusog nga tubig ang iyang balay. Nahurot og kaanod ang kabtangan ni Gloria apan ang iyang iro nakalangoy ug wala nadala sa baha. Tungod kay duol sila sa sapa, kanunay silang alerto ug makadawat og abiso gikan sa disaster office labi na kung magdaot ang panahon. Paghinangnuan, bayan mo siya wala. Tingala naman nito, ibulog o kalit ang tubig. O hinay, kay itong ulan. Ang tanang disaster offices sa nasud dunay listahan sa mga flood-prone areas ug riverbanks nga sagad maigo sa tubig baha ug padayon ang panawagan sa gobyerno nga unta wala nay motukod og balay niining mga lugara. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nasamdan ang 14 ka mga tao human mahulog sa pangpang ang pedicab ug motorsiklo ug 5 pa ka mga sakyanan tungod sa pagdahili sa yuta sa Lakewood sa Zamboanga del Sur. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa usa ka pagpamilok, nautro ang hulagway sa kalsada. Ang mga sakyanan giwahing sa mga yuta nga nakankan gikan sa bukid. Gilid sa dalan dito sa Purok 2, Barangay Gatob, Lakewood, Zamboanga del Sur tungod sa kakusog nga pagbundak sa ulan alas 4 sa hapon nitong Oktubre 20. Paspas nga midahili ang yuta tungod kay dunay road widening nga gipahigayon ug natarog ang pundasyon sa kilid nga bukid, maong hubok ang yuta ug daling milihok labi na kay nag-ulan. Sa video nga kuha ni RV Natividad, makita ang mga sakyanan nga nahulog sa dapin sa dalan, ang pipila didto napasok sa kanal. Pulos lumalabay sa lugar ang mga sakyanan nga naangin, agilangkuban sa 4 ka unit sa Toyota Hi-Ace gikan sa Cotabato City, 1 ka unit sa Toyota Rush ug 1 ka pedicab ug 1 ka motor ang napiktuhan. Maayo na lang nga walay nakalas nga kinabuhi. Apan 14 ka buok ang samaran. Sumala ni Arnold Gallegos, miyembro sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lakewood, gikinahanglan nga mogamit sila og heavy equipment aron mabira ang mga sakyanan gikan sa lapok ug yuta. Daling miresponde ang mga rescuers ug ang kontraktor. Going road widening construction sir nga ang nag-construct ni Pyramid Construction Company. Dayon naatay mga 10 persons, kani mga 10 persons sir, passenger ni siya sa van. Injured din sila sir. Tanan sir, tanan. Dahil na
Oo, tanan. Natay upat ka four wheels, public utility vehicle, kasi mga van bitaw, sir. Ang na-damage ang ilang sakyanan kay na-atlas magunin sila nga motor landslide, naigo sa debris sa landslide. Then natay isa ka cycle nga motor na baligyan siya tabunan. Apel ang driver, pero ang driver wala siya namatay. Pull out na sila, sir. Pasado alas 9 na nahawan ang pikas nga bahin sa dalan ug nakuha na ang mga nabara nga sakyanan. Nangayo kong assistance sa Bureau para isprayan ang dalan kay Dicho Danlong Mangon, sir. Gisaysay ni Gallegos nga usa ang Lakewood sa mga gikonsiderang landslide prone area sa ilang lungsod. Ubay-ubay sa mga naangin nga sakyanan ang dili makaandar ug karon anaa sa yarda sa MDRRMO sa Lakewood. Luwas na ang mga biyahidor human sila gihatagan og first aid. Padayon pa ang clearing operation sa lugar aron magamit na ang duha ka lane nga krasada. Tambag sa mga motorista mag-amping sa mga lugar kung diin dunay gihimo mga road widening labi na kung kini duol sa bukid aron malikayan ang disgrasya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Bisan og pasirad-an sa lokal nga gobyerno ang mga sementeryo sa adlaw sa Kalagkalag, posibleng magdugang gihapon og mga biyahe ang mga bus company sa Digo City Overland Transport Terminal aron maserbisyuhan ang mga mupauli sa lain-laing lugar sugod karon hangtod sa sunod semana. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Nagsugod na og biyahe pauli sa lang tagsa-tagsa ka mga probinsya ang ubang mga residente sa Davao Region. Ang 48 anyos nga si Joy Tan mipauli sa Digo City gikan sa General Santos City aron bisitahon ang iyang inahan nga nagpuyo sa Barangay 3 de Mayo. Sayo siya nga mibiyahe aron dili mahasol sa dalan. Karon sir, lahi na gyud kayo sir kay sauna, grabe gyud kay stricto. Daghan sila pangitawon sa mo. Karon wala naman sir, diretso naman. Bisan sarado ang mismong adlaw sa Kalagkalag sa Nobyembre 1 ug 2. Nangandam gihapon ang mga nagkadayang kumpanya sa bus dinhi sa Digo City Overland Transport Terminal. Kay ilang gilauman nga magsugod na pagpamauli ang mga pasahero karong sunod semana alang sa sayong pagduaw sa mga sementeryo. Namatikdan sab sa mga bus controller dinhi sa Digo City Overland Transport Terminal nga hinay-hinay nang gadagsang karon ang mga pasahero pauli sa ilang probinsya. Busa nang hinaot sila nga matugutan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB nga dugangan ang ilang biyahe dinhi sa Davao Region. Kana siya sir sa kuan na depende na sa LTFRB nya kuan po sa kumpanya ilahan na. Matag man lag info sa mga diri magdugang. Pagkakaroon, daghan na yung mga pasahero nga na mauli. Samot na nga maabot na karon ang kaming Kalagkalag. So nakita na to ang bagang duot sa pasahero. Apan tungod sa pandemya, kinahanglang mutuman ang mga pasahero sa minimum health protocol sulod sa bus. Sama na lang sa pagsuot og face mask o face shield o social distancing kung asa ang isa ka tawo o pasahero ra ang mulingkod sa lingkuranan nga para raunta sa duha o tulo ka tawo. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Mga residentes Kidapawan City nagkagubot sa walk-in vaccination. Og pabrika sa kandila, nagdugang og produksyon karong hapit na ang Kalagkalag. Gusto ba mo og barato og orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon
at sa hinaharap. Asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nadakpa ng usa ka kandidato pagka-mayor sa probinsya sa Maguindanao human kini nakuhaan og illegal nga droga nga nagbalor sa 5 milyones peso sa balay niini sa North Cotabato. Ani ang report. Alas 4:30 kaganinang buntag Oktubre 21 giimplementar sa hiniusang operasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency 12 PDEA BARM ug sa Midsaya Police ang search warrant batok ni Tom Lucas Nandang, usa ka kandidato pagkamayor sa Kabuntalan, Maguindanao kaganinang kadlawon Oktubre 21, 2021. Matod ni Midsaya PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Rolly Uradza, bitbit nila ang search warrant sa dihang ilang giadto ang balay ni Nandang alias Natuko Nandang, 52 anyos ug residente sa barangay Upper Glad 1 sa Midsaya, Cotabato. Gisaysay ni Colonel Uradza. Ay bago target po ito, mayoralty candidate ng Northern Kabuntalan, Maguindanao. Kalmado kuno si Nandang sa dihang giaresto kini. Based po doon sa inventory na ginawa po ng ating rating, mayroon pong more or less 500 grams of suspected shabu ang nakuha at saka 10 pieces medium heat-sealed transparent sachet containing white crystalline substance or suspected shabu at saka isang caliber 45 po. Naana karon sa Midsaya PNP Custodial Center si Nandang samtang gihikay sa mga otoridad ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ug paglapas sa Republic Act RA 10591 kung Comprehensive Firearms and Ammunition Act nga ipasaka batok kaniya. Larry Subiliaga, Newsline Philippines, North Cotabato. Stay safe. Patay ang usa ka lalaki human nabanggaan og pick-up sa Davao Cotabato National Highway, partikular sa barangay Sinaragan sa lungsod sa Matanao, Davao del Sur. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis, mitabok sa highway ang biktimang giilang si Roberto Mondihar Bargio, 53 anyos, og residente sa naisgutang lugar. Hinungdan nga nabanggaan kini sa pick-up nga gimaneho sa usa ka Romel Orchestra nga taga Pal Village, Davao City. Patay diha-diha ang biktima, samtang ang driver ug ang sakyanan nga pick-up gikustodiya na sa Matanao Police Station. Gisayangan ang mga residente og Municipal Environment and Natural Resources sa makilala North Cotabato sa gipangputol nga mga punuan sa kahoy daplin sa dalan. Apan matud sa Menro, kinahanglan kining buhaton alang sa road widening nga proyekto sa gobyerno. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Gikan sa tungod sa eskwelahan sa elementarya sa makilala North Cotabato, gibalhin ni Gigi Manlunas ang pwesto sa iyang gamayng tindahan sa Tabuk. Matud niya, giputol na manggod miaging bulan sa Setyembre ang dakong punuan sa kahoy sa iyang unang pwesto nga gahatag og kabugnaw og kalandong.
Gisayangan siya sa mga kahoy nga giputol, labi na kay mga dagko na kini. Dugay na oy, marag pag-abot na ko diri sir, inana naman na. Kuan ko 1999. Ubay-ubayin punuan sa kahoy ang gipamutol sa tiga Department of Public Works and Highways alang sa ipatumang road widening project. Doon na sa kinipagtugot sa taga Department of Environment and Natural Resources. Gipamutol na siya tungod kay kinahanglan naman tag widening nya makita man nato gyud ang area kinahanglan pala para na gyud. Then secondly, mayoriya sa mga kahoy giputol diha mga mahogany unya to some point nahimo siyang threat sa mga commuters ug sa mga sakyanan kay mga hulog yung bunga tibuok. Aminado ang Menro nga gisayangan sab sila sa pagpamutol ni mining mga dagkong kahoy dinhi sa lungsod sa Makilala tungod kay dekada 70 pangiligi pang tanom. Apan, kung alang sa kalambuan sa lungsod pinaagi sa pagpalapad sa kadalanan, ay ngayon kining uyunan sa katawhan. 56 kapunuan ang giputol. Ang mga kahoy niini gidala sa depository area sa eskwelahan sa Mindanao Institute of Science and Technology sa lungsod. Samtang ang uban gihatag sa engineering batalyon sa mga sundalo nga naa sa barangay Batasan. Hinuon ni saad ang Menro nga mangita sila laing mga kahoy nga ikatanom aron mahibalik ang lunhaw nga palibot. Apan, dili nasama sa mga kahoy mahogani nga nakahatag og peligro sa mga nag-agyan sa highway. Giklaro sab sa opisyal nga 30% ang forest cover ang lungsod. Busa, dili pa kaayo ang hayang mabalaka ang katawhan. Sanglit pa dayon gihapong nasinati ang kabugnaw sa palibot. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Plano sa Kidapawan City LGU nga ipatuman ang usa ka executive order kung asa did-an sa mga pampublikong lugar ang mga residente nga wala pa nabakunahan. Kini ugaling makabot na sa syudad ang herd immunity sa sunod tuig. Ani ang report ni Lizel Banga. Padayon ang pagpangbakuna sa gobyerno sa publiko bato COVID-19. Sa Kidapawan City, nagapahigayon na og drive-thru vaccination ang lokal nga gobyerno aron makabot ang herd immunity. Sa duha ka adlaw nga drive-thru vaccination sa LGU dito sa St. Mary's Academy niadtong petsa 16 hangtod 17 ning bulan, 1,184 ka mga walk-ins nga nag-edad 18 anyos pataas ang nabakunahan. Apan, luyo niini, aminado ang LGU nga gaproblema sila kay daghang residente pa ang gapamili klase sa bakuna. Busa, plano karon ni Mayor Joseph Evangelista nga magpasa og executive order nga magbawal sa mga residente nga wala na bakunahan sa mga pampublikong lugar, sama na lang sa simbahan, mall, palengke ug terminal. Unang-una, klaro sa declaration ni Mayor na kinahanglan moabot na og herd immunity, no? 70% makabot na to or 80% sa tanang taga-Kidapawan fully vaccinated. Ang ato ang target by the end of the first quarter next year ang herd immunity na to, no, kung wala gyud problema sa supply sa bakuna. Mangayo po to approval gikan sa national government ana. O galing ipatuman kini sa LGU, gikondisyon na sa 86 anyos nga si Cecilia Kapulong nga magpuyo sa iyang balay sa barangay Balindog kay gawa sa iyang edad karon nabala kasab siya sa epekto unya sa bakuna kaniya nga dunay gihambing nga hypertension. Tango sa ako di ko patudlon kay tigulang naman ko. Unya og mamatay ko magkunsa naman lang ko. Kay high blood man ko. Nya kay di naman ko kalakaw kay
sa protocol ninyo, sunod ko yun ang protocol. Nadili ko galakaw. Samtang si alias June, padayon pang gapaniid, kay hadlok sad siya sa apekto sa bakuna kaniya. Hindi sa ko magpapaksin karong mga panahon na kay una-una ako sa makadaghan kay delikado, daghan mga side effect na siya. Kaya ito pala kung unsay may mabutangan na sa itong lawas. Kung di na kita pasudlon siguro, hindi. Kung kuha na mo pa ng panimiyor, hindi ka pasudlon o mga mold. Gidasig sa LGU ang mga residente nga wala pa nabakunahan nga musanong sa ilang tulo ka adlaw nga schedule sa walk-in vaccination og protektahan ang pamilya og kaugalingon gikan sa makamatayng sakit nga COVID-19. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Nagkagubot kagahapon ang mga residente nga misalmot sa usa sa mga venues sa walk-in vaccination schedule sa Kidapawan City. Muhimo og investigasyon sa insidente ang lokal nga gobyerno. Ani ang report. Lagot ba ni? Lagot. Ha? Dahil na ilang panawag. Umasa ako nga makasulot. Maliman ang listahan. Sa'yo pa ka diri. Oh, sa'yo pa. O kaya alas 4 na lang kadari. 70 lang ang pangalan ko. Nahuman na 150. Human mo tawag. Naghilak tungod sa kapungot. Human siya naglinya, nagpalista apan napakyas. Mao ka na ang gibati sa usa ka ginang nga wala mo sulti sa iyang pangalan sa dihang gikahinabi siya sa reporter sa DX and the Radyo Bida sa Kidapawan City kagahapon. Nagugat ang kagubot sa dihang naghanyag ang city government og usa ka walk-in vaccination center duol sa pribadong hospital apan wala masayod ang nangadto nga dunay cut-off sa numero nga ilang mabakunahan. Maong ang resulta, Daya man ang kwan. Ano sa ma'am? Listahan nilang gipanawag. Kaya nga no? Wala magsugod sa uno. Pagmas lang. Oo. Saan yung number? Saan? 72 lang, ma'am. 72 ka? Oo, wala. Paligid mo ako ilang 100 lang. 150 lang gitawag. 150. Ila ka ba o? 150. 150 ang gitawag. Walang ang 72, makasulod. Unsa oras ka nagpila diri nay? Alas 4. Alas 4. Oo. Yan, 72. Humana ang 150. Katong bang nabay mga nauna nga nakasulod? Nung gani, sir, ang gipanawag. Dili man to ang ganinang alas 12 gisuban. mas nisamot ang kagubot sa dihang dunay mi anunsyo. Katong wala mapilog tawag diri karon, mahuli na lang ta kay ang magpabilin katong natawag na. Okay, itikas man ang listahan god. Kung kaniadto, nagsigig awhag ang gobyerno nga magpabakuna na aron malikay sa komplikasyon sa coronavirus disease, karon daghan na ang magpabakuna. Sa Kidapawan City, mi-anunsyo ni adtong Oktubre 18 ang lokal nga pangamhanan nga dili na makasulod sa pampublikong lugar ang wala pa nabakunahan. Nag-apas ang city government nga ilang mabakunahan ang 70% sa ilang populasyon aron ilang maabot ang herd immunity. Tungod kay gusto nang magpabakuna, naghuot na hinuon sa usa ka walk-in vaccination site ug wala na masunod ang social distancing. Sa mga napungot nga residente, nangayo og pagsabot ang buhatan ni Mayor Joseph Evangelista pinaagi sa iyang information officer nga si Atty. Paulo Evangelista. Ang kagubot sa vaccination site sa Kidapawan City dili ang unang kagubot nga nahitabo sa usa ka vaccination center. Daghan ng susamang panghitabo kaniadto. Kung kaniadto kulang na lang mulhod ang gobyerno aron magpabakuna ang katawhan. Karon ang katawhan na ang muduol aron mabakunahan. Naglaom ang mga wala pa nabakunahan nga unta sa sunod nga vaccination schedule tarungon og plastar ang listahan. Iklaro ang palisiya og regulasyon aron malikayan ang kagubot. Kung maplastar na ang tanang vaccination site ug mabakunahan na ang habagang duot sa katawhan, siguro pwede nang magdungan og singgit ang katawhan nga kita mo heal as one. Edith Caduayan, News and Philippines. Stay safe. Nagdugang og produksyon sa kandila ang usa ka factory sa Bansalan, Davao del Sur karong nagkaduol na ang kalag-kalag. Gilaumang mutaas ang demand sa kandila
karong mga panahuna. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gamit sa tanang okasyon ang kandila. Gikan sa birthday, anibersaryo sa kasal, misa sa simbahan, hangtod na sa lamay sa atong mipanaw nga mga mahal sa kinabuhi. O gani, karong taliabot na ang kalagkalag, daghan kanato ang siguradong magdagkot og kandila sa lubnganan sa atong mga pamilya, paryente og higala, uban sa pagampo alang kanila. Kini karon ang gipangandaman sa usa ka pabrika sa Bansalan, Davao del Sur. Gikan sa 8,000 nga inadlawang produksyon sa kandila, kinahanglan silang magdugang og 2,000 pa karon aron maapas ang panginahanglanon sa publiko karong panahon sa kalagkalag. Nasayod ba kamo giunsa paghimo kining mga kandila? Tara, ubanan tamok atong sutaon kung giunsa ang pagproseso niini. Matod ni Cherilyn Ibay, 2 ka tuig na nga trabahante sa pabrika, medyo kote ang paghimo og kandila. Nagunang kinahanglanon sa paghimo niini ang wax, pampagahi, hilo, dakong kalaha kung asa tunawon ang wax, hulmahan og timbangan aron pareho tanan ang sukod sa imong kandila. By size mong god amo ang candle the research. So mo ni siya ang size na candle number 100. So mo ni siya kataas. Unang proseso sa paghimo og kandila mao ang pagtunaw sa wax. Sunod ibutang kini sa hulmahan. Ay haituslob ang hilo. Ang oras nga mahimo kining kandila magdepende sa sukod niini. Kung bugnaw atong waxer is mo-consume lang sa oras nga 20 minutes kani nga size number 100. Pero init jud kayo ang wax. Mga najud sa 40 minutes siya una mahuman. Tungod sa taas nga demand ug pagsaka sa presyo sa materyales nga wax, posibleng magpatuman og taas nga presyo ang pabrika sa mosunod nga mga adlaw. Labi na sa wax kay inangkat mo na from China, sir. So make sure na mo nga ang cost jud ani is regulated jud na mo siya. Kay sa panahon karon pandemic, mas mahal jud siya, sir. Every time nga naay changes sa presyo, so changes pud mi sa kanang unsa na presyo jud ani siya, sir. Alilam dia. Higayon sab alang sa 14 anyos nga si Adong Dian. Ang kalagkalag aron makakwarta pinagi sa pagtabang siya ang ginikanan sa pagbaligya og kandila sa Bansalan Public Cemetery. Tabang-tabang ng kog tindag kandila nya. Ka kwarta po ta ginagma nya, napoy yung paguna. Ka kwarta po ta gamay. Sama ni Adong, daghan karon ang gapahimulos sa maong okasyon aron makabaligya. Labi nag makasulbad kini sa ilang mga inadlawng panginahanglan ning panahon sa pandemya. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City, og Channel 49 ug Channel 50 usab sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 65 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio, daghang salamat and stay safe!